Hala. Ato daw. Ay, ano guys, muday na oh. Go, go, go. Pro, pro. Up, down. Oh, sa mga. Hi! Good morning! Ako'y sorpresa sa inyo. Unya, sorpresa sa nako ni. Nagidugay na akong gipangandoy nga. Naadjud ko'y nga ani ba kay nagagwanta namang gugutahon sa kuan ka ng gubaon ako nga cellphone. Nga karon sige pa jud patay-patay. Sige pa jud malubat kay kanang daot na lagi. Ya, blurred pa kayo kayo makita pa yung mga buti-buti na aron nalipay na jud ko kay niabot na jud akong gipangandoy ba. Hi mga kadayers, welcome na sa akong channel. And don't forget na mag-like and subscribe. Aron mag-unboxing ta sa kung regalo ba. Niabot na. Charan! Dara, dara. Asa nagikan? Hala. Sa SM pa jud guys. Bi, tanawi, tanawon daw nato bi. Di man matingog-tingog ang kuan. Panapton man dayon niyo. Hala. Unsa man ni? Dara guys, oh. Wow, Lula. Kamu lang basa, di ko kabasa ba? Apa ni? Ato daw. Ay, ano guys, muday na oh. Go, go, go. Pro, pro. Up, down. Oh, sa mga, oy. Wag ko kabalo ani ba? Ito, saan pagkabriyan niya? Ani naging ignorant. Iba kayo ba? Asa man pag sus, tara di ay diri pwede naman siguro diri abrihan sa lubot. Basta kay mugawas lang ba no? Ayan. Ang saka ni malita maning gamay. Tatay, usa man ni malita maning gamay. Ay. Hala dara guys. Umanikang kuan oh katugan ni kita na ako ni ba? May daw? Asahan daw na ito ni B? Ano po kita? Ay. Patabang ta sa akong apo ba, guys ha? Patabang ta sa akong apo. Iko kabasa kay wakoy. Hindi para. Dang! Dali ragod, dang! Basahan ragod ni. Ha? Asa kani tanan? Kani? Kani. Aw kani? 20 MP. 5K 30 plus 46 60 33 feet. 33 pitang. Mulupad siya? Dili. Ang sa di ay? Waterproof. Ang sa di itong mulupad? Voice control daw. Nya slow mo 8 times. Data over race daw nya. Kanang time warp 3.0. Nya 108 OP daw live streaming. Super photo plus HDR nya raw nya webcam mode touchscreen. Aga puwa diyan ni oy. Wapo Bye bye. Waterproof daw. Pwede dito mo salom ani? Hala, makasalom na ta diri ani sa aliwagwag. Ngat to ta guys ha. Talong tamo sa aliwagwag. Ora man na dito sa balay sa akong husband. Dito. Ngadto mi dito dapit ba? Dapa oy. Sugdan na to guys, abri kaning malitang gamay. Sa maning malitang gamay, oh, murag malita, di ba? Oh, malitang gamay. Uy, sa ba rin ina badlungan na. Amo. Sa
Ang gagani ka sa silingan, giaw-aw nimo. Unsa man ni? Ala. Asaho nato ni. Unsa man ni? Ani lagi GoPro. Unlimited cloud storage. GoPro. Dali, basaha daw diri bi ko kasabot. Asaan eh? Mm. Subscribe to GoPro. Dili daw. Unlimited cloud storage of your GoPro footage. No questions asked. Camera replacement. Up to 50% of mounts plus accessories at GoPro.com. Up to $100 of your next GoPro. Galing ka na. Atik-atik. Hindi atik-atik. Uy, smile. Diri ba? Kani gani oh. Namoy nani guys. Di ba na naman tayong may nani? Karon kani. Naing nani po tagang GoPro. Siguro ang tagiyan ni ba yung nani. Piyaw imbag inani na ba tong akong nam. Dabi. Muna din ni kagamay di kaayo. Daon si sulod na nala. Ang gani. Ay, na charger. Napod ni yun sa ni, wala takabalo. Stand niya. Napod niyang Asa mo holder. ipastan be oh. Asa mo na ipastan. Nara ang grupo guys. GoPro. Nya. Wala ko kabalo kung unsa ni na screwdriver. Screwdriver? Ay guys. Screwdriver ba day ni? Aw, dili din na screwdriver part na siya. Sa kuan GoPro. Pagdali, ay po si pagdali. Unsa man di mo naman ni tablitas. Nya tudloan dayon sa pagkuha na Kani, rin. unsa man na to pag-arrange? Ay, di man ta kabalo ani. Pati man gamat Ani lang niyo. Oh, kuyawan ta ani ba? Tanawa guys, oh, tanawa. Lara. Nawa, oh. Oh my god. Oh. Mali, oh, kita. Oh. Ang pikas mo na ni. Tara la, simbolo na nato. Naman ni. Saan ba na dili dapat kay mahulog? Sus, ay! Hindi mahulog! Dili ka. Hindi mahulog. Anak, may patunga diha kay pasig mahulog niya. Dita. Tanawa. Simbolo na nato. Nga na, day na siya. Gamay kay binta sana. Pero kuha ni siya unlimited. Dili mo Di ba gamay ang ting standing. sa man na siya i-charge na siya. Oo, arang siya ang charger niya guys niya. Mura na guys. Nya. Unsa man ni? Mahulog diri siya. Muna nila ni na siya. Oh. Ara guys. Kuyawa oy. Yaway. Ang ani di ay ni. Nya lubat pa jud siya guys, 20%. TV nga gamay guys oh. No. Oh, tanaw mag TV nga gamay oh. Bali na pud. Yawa. Oh, kuyawa no. Uy, bata mo gwapa bata. Oo. Kung naon na siya texture, dagan kayo. Pwede mo i-igsoon ay ilis doon. Uy, gwapa unde ay kayo ni get. Nasa 1,000 Dili na ko megapixels. dapat mo katawang. Kay diri. Kuya pa kayo. Wala, magsalong na lang tana lang. Inig mag-outing ka ninyo lang. Inig mama outing. Ato jud ta dito sa atong lapit sa ilang lulo ni mo nga poles. Okay, waterproof man na. Oh, mato. Dili na siya maguba. Dito ta, mga tuta dito. Okay, Kaya kayo. kita na dyan mo dito guys. Gwapo ba kay dito guys. Balagitsa sa Poles. dagat. Di Dito ka maguba. ganito. Kailan mo anang vlogger nga si Kuan, Kulas, Kusgan. Becoming Filipino. Dito siya, niadto siya dito sa pool sa iyang lulo niya. Oh. Nato daw, dito likod ato iyang balay. Uyaw kayo guys, bakay gamay lang nga pools ba niya ilawom. Gwapo to. Say pangagal itong andapon. Guys, dapat din siya ikuan guys. Nakabutang dito sa likod. Kaya dili naman kung kita na. Ang nakabutang daw guys, pwede daw siya i-download sa App Store o sa Google Play. Sa iOS pod. Nasa mga iPhone na gamit. Ara guys, oh. Asa man? Pwede sa ibutang diya. Nya, dito na lang ka mag-edit. Ibutang imong kuhan ka na kung sana. Imong SIM card dito. Dito ka na Turon mag-edit. saan ba? Dito ka mag-edit. Ni Marie.
Mm. Mag-edit. Napil po ba yan si Auntie Edith dire? Si Edith? Oo. Wanga. Ano na, Vicky mo? Ulog sus! Dili, dili. Tanawon sa nato, guys. Ano sa mana? Oy, ma. Berting sayangan dong. Ay, excited na yung guys ko. Ano yung gamit, guys. Kung tatangin ninyo ang akong kani akong gamiton ko. Kasi kalahian, guwapa ba ko o dito gud sa una murag ingon mo murag abat no kay may buti-buti dara. Karon kung kung ingon gani mo ikuan ko diha sa inyo ay comment. Uy, ni guwapa karon atong imong bagong gamit nga. Go pro. Diba? Sige. Kung maglubat man guni guys, di pa nato ma ana-ana kay isang testingan na mo. Di pa ma camera test ba kay lubat amo pa sang i-charge. Sige, sa sunod na lang bantayin ninyo kung gwapo kasi kahil alahian nga kanang nga gamit nga cellphone nga katong baon na gani kani nadyug ko'y regalo na krawat na Guys, tapa din nabiling guys. nahulingkatan Kani memory card ni guys. Memory card ni nahulingkatan palibre sila guys. ni Philip Nya na ba? yung Brianan dre guys. Ah, dili, dili. Nya diri po jud siya guys. Nya dili sponsored. Kay wala pa mi subscribers. Bye na. Sa sunod na po. Bye-bye. Huwag kalimutan. Ganyan. Like and subscribe. Diba? Ah, sige. Bye! Subscribe to my Lola! Click the button, subscribe to my Lola!